Dagat guys. Nagpadyong. Nay, napakakaliwat nay. Uy, ang payong! Ulupan na! Dapat ko yung lingawang dito yung payong. Kasi yung kamay swak. Kalaway na rin natin kung walang payong na Guys, nagpayong guys. Patis dagat, nagpadyong. Shout out ni Jote. ayaw mo dalagan. Dalagan, uy. Pangmuka na lang natanan ma, isud og plato. Kay Kalawa naman ay suka. Yabo na ko. day agka na ban tubig day sa ilawom swaki. Ibutang man na sudlanan. Ugaw mo dyan ay. Di man. Swaki ba? Arang lamian na ti, butang sudlanan lami kaayo. Maibutang nila mamuliha. Daghang ingana nas amua. Ay, timpla na mo. Ingana nas amua ti, kanang Chris. Kana ingana. Wa man mo na anad ana mo na maluod mo. Alay. Ang unsa na nga ang padyong ni Lotaw. Pangaon na magswake. Shout out kay Layokot, Kate Aslicostan, Kristen, Escomo, Apple Nea Escarten. Nagamit mo yun yung nagamit ang gets ni ataw ni Ashley. Oy. Maguba ng payong ni nanay ha. Daw. Hi, hello. Ariana Midiris dagat guys. Nagpayong. Nagpayong guys. Apple, Kristen. Ibukad na dito day. Ibukad dito day. Balik ka na. Thank you for watching guys. Nagpayong diri sa dagat.